atong tema karon is itong sa overcoming the habit of complaining. Nabagulbol ang katawhan bahin kristanan nga ilang nahiaguman sa pagkadungog niini sa Ginoo nahaling ang iyang kasuko ug misilaog ang kalayo sa Ginoo sa ilang kaliwala ug ilamoy niini ang pila ka stickbit ng mga bahin sa kampo. Unya ang katawhan nagpakitabang kang Moises. Ug si Moises ang kampo sa Ginoo ug undang ang kalayo. Diri busa ang maong dapit dengan og tabera kay misalaog man ang kalayo sa Ginoo sa kaliwala. So coming the habit of complaining. So complaining ang kanang complain kasi yun sa hitabo ba sa so first instead of complaining start praising God. Amen. So instead nga mag-complain ka sa Ginoo kanang pag-start yung praising sa Ginoo. So unsa man nga unsa man example sa Bible nga tao sa Bible na ini ang example ini is si Job. Sa life ni Job, no? Si Job is ang iyang life sa is kanang dako gid og bahin sa Bible to ay bahin sa atong kay ato siya may mga sa amin sa atong kinabuhi karon nga dili ta kanang instead nga mag-complain ta ato nga himuon nga kanang praising God. No, sa samin tabo kang Job sa dihang si Job nga usa siya ka partahan sa ka kilala nga tao sa ilang lugar sa panahon nila taon natin kay partahan gid siya. No, pero isa lamang sa pagpamilok sa mata is nawala tanan niya kabtangan. Pero imbis nga kanang nag-complain sa Ginoo kanang iyang himo kanang nag-praise sa Ginoo ba even mga nasay kanang mistake nga himo nga nag-complain siya pero iya ra dali nang nabantayan og nais mo pasayo sa Ginoo. Amen. So kanang kinahanglan gid ta nga kanang sa imong kinabuhi karon nga may mag-complain ka nga sobraan ka sa kalisod kanang may nga kanang marag ikaw ra ang nabot nga ng kasukuay kanang marag ikaw ra ang tao nga gitagaan og pagsulay ba ikaw ra nagsagot kan sa pagsulay pero instead nga kanang mag-complain ka sa Ginoo about ana no kanang una nimo kanang maghimo ka og kanang connection sa Ginoo through prayers no kanang kinahanglan ta nga mo una gyud og kanang praise sa Ginoo tungod kay ang the best state of feeling your heart is kanang to communicate the Lord kanang nakay communication ni Lord sa diha nga kanang maka-feel ka og kanang sakit sa imong heart. So kaduha, instead of complaining, start to be remembering God's goodness. Usa na po ni nga part sa Bible, mga po ni ang part nga katong sila Moses sa dihang nga si Moses ni adto sa Egypt. Kanang giulay pon sa Egypt sa dihang nga nakalabang na sila sa Red Sea sa dihang nga kanang nakalabang na sila. Kanang nag-complain na pud sila sa Ginoo ka Moises. Sa may nag-complain kanang daya kan sa dito nga mapatay nga may pagkaon maayo pa dito sa Egypt. Nga nasa pagkaon mahalag ka ng gidablaog sa dito no nag-complain sila sa Ginoo ba pero ang gingon diri is instead of complaining start remembering God's goodness. Nakalimtan na dayon nila ang kanang kamaayo sa Ginoo sa dihang kanang wala pa sila ka kanang kalatas sa kanang Red Sea, di ba? Kanang para sa atong kinabuhi ba kanang ay tao nga kanang maupa nga naghatag sa imong kaayo pero sa diha nga mapakyas siya sa kanang tag kapakyas sa iya kanang mawala tanan nga kanang pili pag makita ni nga mawala tanan value niya o mawala ang value niya para sa imo, di ba? Kita kag one A4 bond paper nga imong gamitan og drawing. Sa diha nga kanang mapisikan na nagamay. May mo pala pabalayon ng drawing nga nanay ugaw gamay. Di ba? Dili ina mo po na sa katawo nga kanang maayo mao pa nga naghimo og kaayo sa mao pa naghimo kaayo sa imuha pero sa diha nga pakyas maring tan-aw sa iya is kanang wala na kuhaan yung value. Pero mao na atong kinahanglan nga kanang baguhon sa atong kinabuhi nga instead of complaining atong hinumduman ang kaayo sa Ginoo. Kaayo niya sa una o kaayo sa Ginoo sa imong mga pagsulay na pud nga kayo nga
amo grabe nga pagsulay kay imbis nga iya ni nga kanang iya ni nga panahon, iya ni nga kanang may nga naay fellowship, naay kadil ay naay kanang event sa lain nga lugar, kahit sa church sa mga nga way gasolina, wag gi kwarta, mukha nga pagsulay gyud, ano maka complain ka nga ano may Lord bisan sa imo nga bisan imo ni nga panahon imo ni nga bulahaton yata kaya kung ka problema kuan ka nga imo himduman nga kanang kaayo sa Ginoo nga pag nakamatapak na no nga kanang ang gagmay nga mga butang pero kanang ako ug kanang milya sa Ginoo diyan nato makita sa Psalms 103 verse 2. Remember what God has done in your life from the past. Atong himdumon kung unsa ang himo nga kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi sa niagi. Men dili tayo wag ka nang kanang complain dayon. Ato sang pag nutukan nga unsa kaayo Ginoo sa imong kinabuhi. Amen. So katulo, instead of complaining, start claiming God's promises. So unsa man nga kanang kan sa Bible, is mo niya ang kanang part nila Abraham o ni Sarah. Katulad na yan sa mga promise ni Lord sa iya. Sa Sarah, apel man pero apel na sa Sarah, pero ang sa iya kabalingon. Siya kadako nga promise ni Lord sa iya. Agan siya sa katawan niya sa mga kanagan sa bito. Amen. Mo na ang promise, pinakadako nga promise ni Lord. Nga himuon siya og kanang ay makakuan sa katawhan nga sama sa kadagan sa balas sa baybayon na mga iyek ng kuan og sa katong part nga kanang makaanak si Sarah bisa mo sa kanang katigula kanang tigulang na si Sarah mo instead of complaining start claiming God's promises first kang Abraham nga kanang yan kanang atong i-claim ang promises ni Lord kanang nga pag na dito tay bugas yung bato hinduman nga ang promise ni Lord nga makatag siya kanang life provision amen so sa panahon nga si na babae nga kanang sa mission sila play si Elijah no sa panahon na so nga kanang ni promise ni Lord nga sa dihang lang kanang dili ka sige o complain dia sige nga kay kita complain ang atong una ko na kay kanang maglibog yung mga atong yung duman nga una instead of complaining start praising God kaduha is instead of complaining start remembering God's goodness and 3 instead of complaining start claiming God's promises amen so para to hatang na thank you